Usa ka 15 anyos nga babae ang nalakip sa naka-recover sa COVID-19 sa Davao City, samtang 31 ka mga residente sa usa ka compound sa Zamboanga City ang nagpositibo sa maong sakit. Ani ang report. Nadugangan og 23 ka kaso sa COVID-19 ang Davao Region. Siyam niini locally stranded individuals o LSI, upat ang returning overseas Filipinos o ROF ug napulo ang local cases. Samtang usa ka 15 anyos nga babaeng taga Barangay 23-C Davao City ang nalakip sa 13 ka bagong recovery sa maong sakit. Sa karon anaa sa 993 ang kaso sa COVID-19 sa Davao Region. 43 ang namatay ug 552 ang naka-recover. Sa Caraga Region, 30 ka kaso sa COVID-19 ang nadugang sa ihap. 18 ang LSI, 8 ang ROF, 3 ang gikan sa lugar nga dunay local transmission ug usa ka dunay travel history sa Cagayan de Oro City. 24 ang asymptomatic ug 6 ang dunay sintomas, 15 gi-isolate na sa quarantine facility sa rehiyon. Sa karon, 245 na ang kaso sa COVID-19 sa Caraga Region. Sa General Santos City, 5 ka confirmed COVID-19 positive cases ang nadugang sa syudad. Silang tanan, pulos mga LSI nga nakauli sa syudad pinaagi sa hatid tulong program sa gobyerno. Ang 2 gikan sa Cebu City, samtang ang 3 gikan sa Manila. Sa karon anaa na sa 14 ang kaso sa General Santos City ug 2 niini naka-recover na. Sa Zamboanga City, 31 ka mga residente sa usa ka compound sa Barangay Santo Niño ang nataptan og COVID-19. 16 niini, wala pa nabalhin sa isolation facility sa syudad kay wala nay bakanteng kwarto. Matud ni Barangay Chairman Joseph Delena, nabalaka na sila sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa lugar. June 17, dihang gilockdown ang lugar ug hangtod karon, naka-lockdown gihapon tungod sa nagkadaghang kaso sa maong sakit. Kapin 32 ka barangay sa Zamboanga City ang dunay kaso sa COVID-19 ug naka-lockdown ang mga lugar kung asa nagpuyo ang mga pasyente. Lakip ang Barangay Pasunangka ug Santa Maria. Sa karon dunay 438 ka COVID-19 cases ang Zamboanga City, 12 ang namatay ug 196 ang naka-recover. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.